Lalawigan sa Sugbo, ipaubos na sa State of Preparedness sa patok sa 2019 novel coronavirus sa ARD. Samtang Task Force Coronavirus, giumol pinagi sa gipirmahan nga executive order sa gobernador. Ano ang report? Sa Executive Order number 5 nga gipirmahan ni Governor Gwendolyn Garcia, nalatin nini ang pagsagop sa mga lakang nga buhaton isip pagpangandam sa lalawigan sa Sugbo batok sa 2019 novel coronavirus. Giumol usab nini ang task force nga magtutok sa pagpugong sa posibleng pagsulod sa kagaw. Sakop nini ang pagpatuman sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa mga biyahedor gikan sa mga dapit nga sakop sa China kung diin nagikan ang virus. Ang mga pasaherong Pilipino o mga permanent visa holder ipahimutang sa tulog ka mga gitaganang quarantine facilities. Hinuon, tugutan ra ang home quarantine ubos sa istriktong patakaran sama sa paglahi kanila gikan sa ubang miyembro sa pamilya aron masigurong luwas ang uban gikan sa posibleng pagtakboy sa kagaw. Meron siyang sariling room na mailagan. At saka all other members of the household will be given protective devices. We shall meet with the LMP in order to discuss that. Kung pupwede, that could be their contribution. Napaubos sa State of Preparedness ang probinsya nga dako kayo og mahimo sa dali nga paglihok kung gikinahanglan sama sa paggahin og pundo. In the facility that we own, we will be shouldering the food. Yung food, ikikater. Hindi lulutuin because this will be served in food packs so that upon consumption, kaagad-agad this whatever is left will be disposed of properly. Sa Pigasbahin, mitubag ang gobernador sa mga pagbash kaniya sa social media sa wala niya pagban sa mga Chinese travelers. Matod sa gobernador, ang presidente lang ang makamando og ban apan una na siyang may aksyon pinaagi sa pagpatuman sa 14-day quarantine. If I said ban these arrivals, the Bureau of Immigration, the Bureau of Quarantine, the Department of Health, and all other national government agencies would have followed me. That is not within my power. That is a power of the President. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.